Puti ang baka. Timingang pagkatambaya, Dre. Hi, miss. Ikaw, Rosa. Wa ko'y kapikas, Dre. Meron siyang naginusara kung ariwa ko na nagbarkada. Hindi ka. Nagagikan, miss. Wala ko kita ni mo ganing, ha? Taga-diri man ko. Ha? Taga-diri ko. Diri ka sa mangga. Wala kay balik puyo no nga kanang natumba naman atong bagyong audit. Diri gyapon kana unya imong wala ni gipicturan gipa sa barangay hall nato kato sa para sa kanang very damage ba. Namo toy madawat nga 5,000 tong kanang fully damage. Barangay hall, wala ko kabalo ana. Murang ka nang nag-PH care kami. Sobra pa. Magbong ka na na-order dili. Ng ex, oh. Buang mo ito, ha? Nagasayaw-sayaw, masiyara usad, ha? Oh, tuyok-tuyok pa. Gabi, pagkain ako gibuwagan, nabuang na siya. Makabuang, yun din ang kagwapa, sa. Oh, dako ang ngisi, oy, abot donggan. Ato ni doon, pi. Oh, sama ismo di pagkamay ismo. Oh, may takpan mo. Sa pa may mong giari. Boy. Ano man? Nakita na kay anak ko na puli nimo. Kay buwag pa kanako ilason kay ka. Oh. Mas gwapa pa kung gipuli nimo. Oh, balab no? Ano ka, oy? Say ano? Gwapa ni ako. Mas puti nimo, mas gwapa nimo. Buang nito, ha? Nanguwangan ni ka. Atras ba? Tumba na ako ang pag-uyab. Minsan na. Ayaw! Buang lagi! Nasakiran ni mo ang isulob o hubo na. Buang man kay uyab, oy! Buang man kay kuyog dira! Buang mo ni siya. Tuyok lang, tuyok. Ako sa lab. Ay ko ingnan ngari ka kay makigbalik kan ako kay nakita ka nga mas gwapa akong gipuli nimo. No way. Why no way. Asa man yung uyab? Uyab kini di ay oo. Makita na hunong la hunong ako. Sa ato ba to? No. Wow. Makita ni no sa taw na mong mata ko. Ayaw bata ka gikap-gikap ay gusto sa mo di ka nakigila-ila na kung bagong babae oh. Wa man jud. Siwa, sus ni mo mata ni mo. Kagwapa ni oh. Oo. Sus intan. Nindot og buhok baya. Sus swerte ya mayra sa gibuwagan di ko nimo oy. Huy. Unsa mo tuslukan ang mata na? Ayaw lagi tuslok lagi na. Unsa man siya? Nabuang akong buwagan gabi, buwang bahala ka dahil mati kang puta. Napay mas gwapa ni mo in town. Sa'yo ta balik na. Ilo sa Balamban. Ilo. Tubig. Look. Dito yo. Look, akong ex lo ba? Ato to ang tuwang, lo? Aman. Nabuang, lo? Kabuang. Timing kayo mo may kumana ko sa orasyon. Ilo. Ako nakipakuan mo, Ruby, kung tinuod ba, lo, nga naa siya kasayaw dito, no? Kana-ana siya, diba? Anak ilo, anak pa. Anak siya, lo. Anak, lo ba? Ayaw ko sampuli. Kung gani, ato to, lo. Masuhong atong orasyon. Tanage. Barugas lolo.
Ate ka mo lo oy. Uwang na ta. Dili. Ay, asa maron. Aw, kana. Kana. Naanay partner. Naanay partner. Nay partner? Oo. Nawa. Unong sa Ang partner niya. ano ni balik mo diri? Ako patanaw ngano ka huwag kasay sayo ka diyan ikaw ra mo usa. Kagwapa ani, o juga kakita ani. Naay gwapa? Nay gwapa. Oo, tanawa. White red lady ang partner anang imuhang uyab. Unsa white red lady? White red lady. Unsa man na? Ngano man na? White Puti na babae, puwaw gisulob. Oo, nakakita. Ikaw. Unsa man imong mata na problema? Dada. Ngano di mo ko kakita? Kanong kamo ra man duha nakita? Kuan maguni siya dai kanang white lady na matay na maguni siya. Naman kasi ikaw. Sa namatay diha lo. Sure diha lo oy. Kabuhi ani o. Matay, ngano namatay man? Ay siya dai kuan ni siya dai kanang bak siya sa kuan kanang nambak sa pagpak. Ni Amba? Oh. Mao namatay siya kanya Amba. Wala mamatay diha ngayon. Oo, wala ginamatay kabuhi ani o. Oo. Mabura kaayo. Ako pa mga mahikap ang buhok oh. Ang tinuod nga gigamat yan. Ano man? Gusta mo din siya kuyap nga pati niyang ibuka si Totong Tugsok ba Unya. sus buwag ka ng buang sa niya Totong Tugsok pati nang inlaba siya Oh, pangon sa nga Totong Tugsok kaya nagpapil-pil man siya nga di siya maibog yaan man naghikog din siya nagikog siya mao Oo. namatay siya. wala sa mamatay gapon kay likinto maabot naman niya dari Unya. pagkugot sa pisi na iya magibanbat Pagtarong ano mo kinabuhi. Pagtarong. Huy. Kana, Anong namatay man jud ni? ang namatyan gid anak na tinuod ako gid Kung dili ka kanang tinuod na nga nganong namatay ha kay ug di ikaw upat yun ron. Ikaw upat tinuod yun. bitaw Unsa na man? ni day kana Oh. ang namatyan na ni gid niya kay ako yun maoto hinong danday ang iyang kamatayon ako Patay na rin ka. giuhaw ko Dindan ha? Ha?